Klaro kaayo ang gisulti ni Kristo nga wa siya gipadala aron pagsilot sa kalibutan. Mao na kung kita gani murag nagantos na ta dinhi sa kalibutan, di na tungod sa silot ni Kristo nato isip ato siyang maghuhukom, kung dili bunga di ay na sa atong pagsalikway sa iyang mga pulong. Muna mingon siya, nagsulti ko ninyo, nagwali ko ninyo, kung inyo ning dawaton, naamoy kalipay, naamoy kaluwasan, naamoy kinabuhing way katapusan. Pero kinsa tong di mo tuon ako, kinsa tong musalikway, kanang inyong buhat sa pagsalikway, maunay mo silot ninyo. So, kamo nakasabot mo ani? Nakasabot wa? Kinsa may magsilot nimo og wa na kay bugas. Kung wa na kay bugas ba kinsa may nagsilot nimo? Ikaw nganong wa ka mo trabaho tinarong. Ingka nagtrabaho man kog tinarong pader. Basig nagsigi sa kag wa say klaro imong paggastos imong income. Ingka magsigi man kog kasakit ang akong anak. Magsige man kog ka ospital mo nang hurot among kwarta, hurot among bugas, gisilutan na jud kos Ginoo ani. Wa gyapon. Pasabot ana patyon no naka. Bitaw. Dili ay ang Ginoo kun ato gisang dawaton dinis kalibutan, di kita magkalisod. Bisan pag naa kas labing lisod nga kahimtang, di jud ka magkalisod. Ngano man, tabangan kas Ginoo. Diri bitas unang pagbasa, kalisod ana nga magsige na lang kag lakaw-lakaw bisag asa ka ibutang sa Espiritu Santo, sama nila ni Bernabe og ni Saulo. Pero lakaw lang sila, siging lakaw, siging sangyaw. Wa gyud sila magkalisod bisag daghan kaayong kalisdanan. Ngano man, kay ang ilang kasing-kasing gibuhi kanunay sa Espiritu Santo. Mao nay kinabuhi ni San Jose. Bintahaan pato kalisod atong kinabuhi nga giagiang San Jose isip amahan, isip bana ni Maria. Para lang nako ang pinakalisod nga giatubang ni San Jose isip bana ni Maria, kay gisugo siya sa Ginoo nga iyang protektahan ang virginity ug ang purity ni Mama Mary. Kinsa ninyo dinhing mga bana nga nagprotektar sa virginity sa inyong asawa? Sige, tubag. Mga buangon mong dagko, giguba na ninyog maayo. Sige na lang, ay na lang ng virginity, physical. Virginity na lang sa spirit o sa kanang pagkaway sala. Inyo nang giprotektahan, mga bana. Wow, bisan ang pinakabuutang bana nga nagsimba karon, naglingo-lingo. So, di mahimo. Pero natuman ginang San Jose, iyag yung naprotektahan ang physical, moral, spiritual virginity and purity of Mama Mary. Sinunod ang Ginoo. Unya, kaduha, nalisod kayong kinabuhi ni San Jose. Unsaon pagpatubo si Jesus nga maoy nagpakataong Ginoo nga dili mapatay sa yawa. Kay ang yawa gikan pala sa pagkatao ni Jesus, ang yawa gaatang na aron patyon ang bata. Naama sa nasa Book of Revelation, ang dragon nagatang sa matao nga bata. Nya si San Jose maoy protector. Giunsa man niya paghadlok ang yawa nga di mo duol siyang anak. Kana bitang magtan-aw ko anang anabas mga geographic ba namna i-picture kanang pinatianay mga animals dito. Naiusahay ang baka or kanang karabaw nanganak siya na siya nati. Nya kanang mga leon, kanang mga tigre, paborito man to nila ang nati. Love ila tong kanon nya ang inahan in taon siging ana-ana igsuwal niya diri sa usa ka tigre to ana say gapaak siyang usa ka anak hangtod yun matangag in taon sa
tigri ang iyang anak. Unsaon nimo pagprotektar anak nga purting daghanang demonyo sa kalibutan? Kay kamo kuno mga bana kuno be. Dinhi. Sige. Makabuntog mo si Yawa. Oh. Sige. Tubag. Pero nahimo ginang San Jose. Nahimo gina niya. Wala. Nga grabe gini. Protector gitawag ni siya the terror of demons. Ang gikahadlukan sa mga demonyo kani siya. Ug unsa kay iyang gigamit? Unsa may gigamit ni San Jose nga natuman niya ang virginity nga maprotektahan ang virginity ni Mama Mary. Unya iya sang natuman nga dili mahilabtan sa yawa ang iyang anak nga si Jesus nga mudako gid ba? Nga motubo. Prebitan ang inyong mga tanom. Kanang magtanom ka ba? Yan ay daghang mga kanding, mga baka, magsigig suroy-suroy sa imong uma. Unsaon man imong pagprotektar anang imong tanom, nga gagmay pa, nga mutubo gina. Kamis una, among tiradoron. Tagaan, butangag, mga ilaga, usay, mga on, butangag, litag, skilid. Pero makaon lang yapon, isa kung saan. Kanang mga humay, di ba? Kanang mga humay nga, kanang magbuswak pa. Ang kanang magsigi ka na, daghang ka mga langga, mga on. Butangan, anak kanang naang magkapakapa dito, aron lang yung pag-abog, kanang mga maya. Pero di yung maprotektahan, makaon yung uban. Pero nganong si San Jose malampuson mang nakapadako ni Jesus nga wa gyud mahilabti siyawa hangtod nga si Jesus nahimong lig-on og kusgan og siya nay makamanage pagpakigbatok sa kalibutan. Giunsa man na ni San Jose. Okay. Ibaw mo. Ang makatubag tagada ko 1 million. Wa pariha tawa sa kwento bag. Matod pa ni Jesus sa Ebanghelyo, kani mo'y misteryo kayo. Ingon siya, ang mudawat kanako, wa lang mudawat og mutuo nako, midawat sad og mituo sa nagpadala kanako. Kung mutuo daytas gisulti ni Jesus, ang Amahan o ang Espiritu Santo nga maoy nagpadala ni Jesus mupuyo din hinato. Unya inigpuyo na ni ana, inigpuyo na di na makaduol ang yawa. Unsaon pa pagduol? Kalig-on ana, Amahan, Anak ug Espiritu Santo gapuyo diha nimo. Unya kay si San Jose midawat man sa pulong sa Dios nga wa igyoy bisag single nga reklamo. Ang mahal nga birhen midawat man sa pulong ug kabubuton sa Dios nga wa igyoy single bisag gamay nga reklamo bisan na lang sa kasing-kasing. Gipuy-an sa Holy Trinity ug wa gyud yawa nga nakahilabot. Mao na ang tumong ra gyud ni San Jose o sa mahal nga birhen, matuman dinhi kanako ang imong pulong. Kanabitang magpakasulugoon tas Ginoo mga igsoon, lisod kay tatintalon. Lisod yun kay katintalon. Ako magpasugo ko sa Ginoo, di yun katintal nako na mga siksi kay diya. Ako mahiligon man jud ko, maibugon man jud kong babae, pero di gyud nakatintal. Ang nakaapan lang, di lang ko magpasugo sa Ginoo. Mao na, tintal na yun. Kamo kano be, kamo magpasugo mo Ginoo. Kanang total gyud nga sulugoon ka sa Ginoo. Di jud ka matintal ang imong mga anak nga badlungon. Di jud ka matintal kasuko ana, pangasaba. Kung sulugoon ka sa Ginoo, pero ikaw na gani mo'y mag-manage, manogo na ka, makapangasaba gyud ka na mga bataan. Kay ikaw na may manogo. Mo na ako makapangasaba jud ko sa Kristan. Nga naman, di man ko magpasugo na sa Ginoo. Di man ko moingon, Lord, unsa imong kabubuton aning sakristan nga liit kay niabot. Unsa imong kabubuton aning sakristan nga bisag unsaon akong sulti sayop lang gyapon. Ana, di man ko mangutana ana. Ang ako day isip, ikaw ba dong ba? Giingnan di ba? Giingnan ti ka? Ana pagda.
Ingon sa sakristan, yawa gini pari, yawa gini Lord. May pang sakristan kay mutuman pa, pero magsulinga lagi ang mata, buana ba, siplat pating haita. Nagtakod na. Pero si San Jose, usa ra gyud iyang paagi sa pagprotektar o pagtuman sa tanan niyang mga misyon. Tubanon ang sugo sa Ginoo nga way reklamo. Muna diri sa unang pagbasa, naliwat pod ang mga disipulo ni Kristo, pag-ingong sa Espiritu Santo, igahin si Bernabe og si Saulo para sa akong misyon nila. Adritso dayon. Kamo, ingnon mo ros Ginoo, kanang imong kwarta, igahina para sa mga kabos. Ihatag ng tanan sa mga kabos. Mansawan, igahin mo. Oy, moingon ko, ayaw sa Lord, ipalit ko nigmugas, napabiya ko'y datahan, Lord, napabiya ko'y kuan, bayro nung nakurinti. Daghang itag reklamo, awa na, forfeit na yun. Ana. Ayaw na, pag-ingon nga, unsa naman lang mahibili na ko, unsa naman lang. Ana. Anamang gani, ingon ko nga, murag sakit-sakit kinida, ang atong dughan ani, syunan ka, ako naman yung istorya ninyo sad. Pero karong bago na nasilain nga nataktak pas trabaho, naapagi sakit nga cancer, ni donate pagyod usa sa mga nipalit sa atong St. Joseph. Na siya stage nga cancer, stage. Aw lagi ka ng cancer ba nga na stage. Ana, unya nataktak pagis trabaho, nangandoy unta siya nga makabalik. Ang saong pagbalik nga na-diagnose naman hinoon siya nga cancer. Unya, nipalit pag yun. Kano? Kamo, ka-imagine mo, ana? Moingon ko, sakita po daning imong gitext na ko, pero kay nipalit man ka, dawaton ko yun eh. Ayuhon siya. Congratulations. Pero kung di siya ayuhon, dugay na siyang naayo sa iyang mga sala. Limpyuhan gid na siya sa Ginoo, pinaagi ni San Jose, og mahimo siyang andam sa pagsulod sa langit. Kay maunay pinakaimportante, si San Jose namatay wapa makasugod si Kristo sa iyang public ministry. Sa to pa, wala pa kaabot og edad nga 30 anyos si Jesus, namatay na si San Jose. Kung nag-edad si San Jose og puparihan ni Mama Mary, butang talang bisag 20 anyos siya, so namatay ni si San Jose na as mga 40 kapin ang edad. 40 pa kapin. Ako 58 nako, pwede na. Kana kung masunod kong San Jose og dili ay lang sa ang bag-o sa ta. Nya kanus aman ko magbag-o. Karon dayon. Kamo kanus aman mo magbag-o. Karon o ugma. Kanus aman ka di maningil og utang, ugma o karon. Kanus aman ka mutingog anang imong gibungol-bungolan sunod tuig o karon. Karon. Kanus aman ka di na masuko sa kabit sa imong bana, karon o ugma. Karon. Ayaw na pagsuko. Kanus aman ka di na mamalikas, karon o sunod adlaw. Karon. Kay basig karon mamatay na ka. So karon dayon. Sige, manindog na ta.